Excited na kay kong eskwela ba? Pero mangayo sa kong balon ni Mama. Ma! Oh my God! Gwapahan yun ako! Nagaling may sa kuha ni. O, lagi makalapig sa kuha, oh. Lips pa lang, murag watermelon. Asa mas mama di man mutubag? Ma! Ma! Yes, anak. Gwapa na ba yung mama? Ni! Sige, pagwapa si Mama bay! Nya wala man disudan dito. Ngay kong balon bay! Balon? Mga atsa man mo mga grado? Ngayon pa kag balon? Palit na na ako og make-up, oy. Mapuslan pa. Mugwapa pa kog samot. Ah, gabi ang mama ay mas unahon pa man ang make-up kaysa sa kong balon niya. Papag sudan sa balay. Pariyar mo papa. Huwag mo ilaan mabuhat sa kinabuhi. Mag-enjoy raw niya inyong anak diri ah. Wala, way makaon, way balon. Bahala na mo di oy. Basta ako maningkamot og eskwela para sa akong future. Bahala ka na, Juyax. Ang importante mo gwapa ko para makakita ko og afam. Ataya sa mama ni Juyax oy, sige magpagwapa pero dili atimanon ang anak. Ug ako para mama, brown ko lang white ug pahakan na akong kilay. Kapuya gid mi eskwela oy. Samot na way balon. Naibog ko sa akong mga classmate ba. Dagko ay balon. Nya ako, wala. Samo kay si mama oy. Puro na pagwapa. Kusog kay mong palit og mga make-up. Nya walay panghatag balon sa kuha. Kusog kay magpapiti. Nya si papa pod, utro pod. Sirag atog. Barkada niya, nya sige inom. Nya magsabong pag yun. May tag makadaog. Nya mapildi ra ba? Eh, Kaita gyud ang kinabuhi ah. Maong ako, magtarong jud kog eskwela para sa akong kaugmaon. Juyax! Natay klase? Na, oy! Alangan magtarong tag eskwela para para sa tong kaugmaon ba? Tama jud si Juyox bay, naa jud punto. Ah, dili tamang eskwela oy, kakapoy ra man eskwela ah. Sige ra tag paminaw na mag sige ra pasulat si teacher sa blackboard. Kapoy na kaya kong kamot, gipamaulan na. Una, wala pa jud tay baon. Ikaw na kay baon. Oo, kana lang, wala. Bitaw pud do, gikubala na kong kamot bay. Di lang ta rin yung mga eskwela. Dili, mga eskwela gyud ta tra. Dili. Eh, sige na lang oy. Wala na akong ganahan sa imo, Juyax. Unya, asa man punta karon? Dito ta sa kahuyan no, magdula-dula ta. Hawa na gud kayo sa ilawom. Bitaw Juyox, wala ko jud init. Lami kay magtakot-taguan dito do. Taysa, maguna-una sa ko oy. Tara, sige, tara. Abot na ka, Juyax! Nindot ta sa itong first day of school, no? Kailangan, kanang amigo man ta ninyo, walay biyay, gay! Yeah! Oh, sikop dito, sikop. Sige, sige, Ah, ako man dayon bay, wala pa gyud nag-check zero man dayon. Sige na lang. Tago, taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod at wala sa harap. Bibila ako ng 1, 2, 3, go. Usang talita ko, dito ka! Di na jud ko makita na ni Juyax, way! Di na jud ko makita na ni bay. Ug makita mo galing ko Juyox. Di jud ko maabara ni kay una man makita si Takloy. 1, 2, 3, go! Misuri na siguro to si Juyax, bay! Ha? Siya rog makitaan pa ko dire. Gamiton din ako akong pagka-iro bay. Murag baho gito karon ni Chloe ba? Uy, ang tiil. Na Crocs, taknoy karon kayo. Patay, impas. Kita si Takloy bay. Takloy! Ay, Takloy! Ay, ayun, di ko sana, oy. Sige, ako na lang. Sige, ikaw na gagawa. Tago na ko. Sige, play! Et bulaga, nakatago na kayo in 1, 2, 3, go! Si Jeff Brooks na akong unahon. Kay kabalo ko asa siya ning tago. I'm sure wala siya ning hawa siyang gitaguan ganina. Unsa man ni mga kalaban ako eh? Wala ko na challenge, di mo ko nila makitaan. Jeff Brooks! Jeff Brooks! Save! Baka ikaw ni ako oh! Yati, ikaw na diabol takloy. Yati, wa ko kabalo da. May ang bibi. Alangan, bala man kay ka, di man ka maminapot. Sige na! Tago, taguan, maliwanag ang buwan. 1, 2, 3. Takloy! Juyax! Kabalo ko, nagpakahoy-kahoy ramo! Hindi ko kita ni Jeff Brooks, may kabala kayo to. Uy, lala si Jeprox! Mutagon ako! Layo pa yung kita sa Jeprox ba? Lilion daw na ako, bi. Save! Ay, ati, ako rin mo ito Jeprox, eh, kuya, mo kayo, boy! Alangan po, magigit! Ikaw masirot yung nakalibang! Ay, sorry! Wala man ko kapangilo ganina kay excited kay ko maskwila. Da! Maulog yun na ba? Unya ulo di gyud puto sa sa eskwelahan. Nag-itbulaga dito dira sa kahuyan. Ay, yo, yo, ako na ako! Sige, sige! Ningawa, gid ako sa kong mga barkada, oy. Wag biyay ba? Sige! Tago, taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa harap at wala sa likod. 1, 2, 3, go! Ago na guys, si Juyax tayo bay. Hoy, nakloy! Tara ta, manguli na to ta! Nga naman, Kaya hapon na ba? Basig kasapatos sa tuong mama! una si Juyax. Bahala na to! Tara na ta! Mga best friend! Asa na mo? Uyag tudlo eh. Tudlungon pa kayong mga bata. Pero tay sa si Juyax man ah. Wala na ni eskwela ganiha ba? Ano nga man na ni eskwela ganiha? Diri ra mas kahuya nagpundo. Adto na ko be. Mga best friend! Asa na mo? Pakita na mo! Kay hapon na kayo! Aha! Naadi mo sa kong likod ha! Pukoy, di kayo mo ah! Unsay bugoy? Ngano wala man kani sulod sa eskwela? Sir! Ikaw din na! Oh, ako ni. Ngano wala man kani sulod ganiha? Basa mo ko daw blackboard sir! Ano ni taklo ng jeep rocks? Unsay basa? Tara ta, sulod sa guidance. Dali dali, sunod sunod. Si Jeep Rocks gano'n si taklo ang inungnan na ba? Ingon, wala'y biya ay! Kaya putak ng eskwela, Klino! Kay sabay tagis ulay sa mga estudyante! Gani, kumusta na kahit si Juyax no? Mabiin na ba ya? Pinangita to sa tuwa. Bahala to siya! Best friend!